and I see me in his out, and I see Mali. Last na nila. And you see me in his out, and you see me. Ay, mali, last. And you see me in his out, and you see me. And you see. Hilom! Ang TikTok ko! And you see me, and it's. Oh, kani perfect. Kani. I-pose. Uy. Ano sa nang kuwan karon no? Kalibutan ba? Lagi ang virus kalat na kayo mo. Sa Italy, mga China, South Korea. Kasi doon sa kuwabi kay kuwan bi atta Wala karon. ko'y virus yun. Healthy pa kung naong buang ka. Katoy mong amo na virus. Maugani niyo kung gusto isulti sa imo. Ano man? Naanak na. Sino anak? Parang bala buntag pa sa kadaw nag-anahan na nito. Ang sayaw. Ay bugo, TikTok na. Ay katong uso karon. Oo. Ay, agoy. Sa Kamingaw, guro niya, nagtiktok na lang. Murabig angay yan. Dili dili man siya bagay nga to. O gani, kay pararam na sa mga hitsuraan ng mga TikTok. Ano, mag-TikTok siya. Na basig na taytok. Ato undo na to ba siya? Kasabot yung taytok. Sino ang TikTok? Tain saka sa utok ba? Ay, di dito TikTok, TikTok. Taytok to siya. Ato na to. Basi nag-TikTok pa siya. Ako na po yung imong balihon. Atong videoan ba? Kabalog ako sa modus ng bayot, mo kung balihon. Hindi, ato na tanawin. Tara na. Ay, ito Ako na na siya. yun. Anyway, I guess it. Anyway, I guess it. Oof, mali. Last. Anyway, I guess it. Oof, bye. Ay, okay na. Perfect. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Yes. Sit! So! Stop po eh. Last. Take two. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Yes. Yes, I do that. Oh, perfect na. Ihad lang. Saan naman ako? Sana, ora nag-abnormal. Marami nag-abnormal. Ito, mura abnormal. Hoy! Ay. Ano na video man mo? Wala may nag-video nung sadik ka. Unsa man na? Bawal na. Anong bawal na? Wala na mo. Irisa na. Wala na record. Ngano nang imantay naman po mo sa kuha? Ha, ngano nag-video naman po ka? Di na video, wala na video, bugo ka. Hindi na ako sipon bibisig, madamay pa na. Oh, ako may irisa na. Pagbuot ka, di ako irisa, ako man eh. Ngano mga nimantay man mo, nag-tiktok ko sa sulod. Ano nimantay din mi? Siya may nag-ingon mura daw kag buang. Ikaw ang sigsilip, ikaw sigsig video. Siya nagsigig ako ganina, mura daw kag buang dito sa yung balay Sige, na video, sayo video. daw ka na ikaw ra isa. Oh, tigay ko. O anak kay i-video. O TikTok man na, unsay labot ninyo? Ay, mo naman ay uso karon kay para magigaw yung sarili. Ano pa yun siya di daw na TikTok, daw. Unsay TikTok? Imong tae daw ni saka yung utok. Wala ko Uy, ikaw ba yung nag-ingon? Ikaw kan ko na, di ba? TikTok ang tawag ana, yawat na mag-TikTok kay kakamo magsimog pamantay ning silingan, nagsimog buwan. May mantay day me. May pag mag-TikTok na lang kaysa kamo, simog chismis, simog Wala panismis may ng tao. chismis, Tama na, dagoon yung lawas ng chinismis. Kani usig post po sa Facebook. Oh, sikag post mo sa Sidog Facebook. TikTok, wala ang ngayon, mura dog kuan. Kung wala kay mahimo nga lain, ayaw mahimantay sa ubang tao. Kay kami naglingaw mi og TikTok na lang mi kay kuan man nagpuyo. Bawal mo gawas. Usa man lang kamo mo gawas. Ano pa yun siya para daw sa hitsuraan ng mga TikTok. Tingano, kaming mga kuan, di ba pwede mag-TikTok? Ano ko may masulon ha? Mo maingon niya. Ikaw bitay na bingon. Kabalo ka balingbing kay na. Kamo kung di mo ganahan mag-TikTok, ako naga-TikTok ko, ginaligaw-lingaw na ako kung sarili kay bawal mo gawas. Nalingaw ka. Ako nalingaw ko sa akong sarili, kamo nalingaw mo. Yan nalingaw ning nananaw nimo. O ayaw mo tanaw, ano na kadali, humana rin diretso ang Kung istorya. ano mag-TikTok pa ka na sa gawas, na klaro man kay ka dire sa gawas. O sa kasulod mo ninyo sa ibalay para di ko Ikaw niyo sa sulod makita. ng TikTok. Kami joy mag-adjust nimo na mga agi mi dire. Agianan gud niyo, agianan gud ni dire. O sige, sunod ha, sunod. Oh. Makita ang mga mentay pa mo, ipatawag ta mo sa kapitan. Ano naman, unsa ipataw kasi may violation naman. Bawal naman mag-ano, dapat tara mo sa inyong sulod sa inyong balay. Ikaw magay gawas oh. O sige, sunod ko balik ha. Oh, dapat Bawal sunod. ang himo ha. Oh.
May pa ako kaninyong duwa no para malingaw yung sarili mag-TikTok mo. Ako mag-TikTok ngayon, ana resulta di lang pud mi uy. Mag-TikTok na lang jud mo kay para kuan mabawas-bawasan ninyo yung mga salang asig chismis ha. Makapangit Ikaw. man daw ng TikTok. Pag-TikTok mo do, yung mga mahimo sa kinabuhi. Feeling kini mo gwapa ka kasi yung video. Paglayas mo dire. Tao yung kaldero itong kayo. May pagkaldero hamis pad para sa di mo Okay, ako. makialam at least ako naman tayo ubang tao. Wa may namantay, nabantayan lang jud ka namo kay awag ba na. Isa di makabantayan na mo ra kag buang. Layas mo dire, ilabay mo ng dito sa inyo now. Sige, ilabay. Layas na. Pakapitan ka buang ka. Ikaw, idemanda ka namo. Layas na. Pakunta ni taklo. Inyuha pa rin balay, di na ninyo ha. Pakunti ka ang taklo kung si mabungog. Sige, apa ka. Na. Sige. Sige daw, sige. May pa mag-TikTok mo. Ikaw na lang. Ay, may damay-damay sa mga kabuang. Kung buang ka, may damay-damay ya. Wa ka kapaniod to? Hoy, balik diri. Kapag luwag na na. Sige, gutom na ako. Kapag sa TikTok. Si TikTok mo, rechuraan. Unsa din ang TikTok dai? Sayo-sayo ba apps? Buka, away-away kayo, waka bulong sa TikTok. Ikaw rin ingon ana ganina buang manday ka. Kamingaw, ani match Gani, way lingaw, sila tagbundog balay, ani. Mas daguan mo kas pa mo ra mag Skyflex. Alangan, bawal lang po daw maligo, ana sila. Buang ana gani maligo gani no kay para limpyo ta ba. Ay, maligo di ay. Sam. Napay buhok nimo mura jud salag bayot. Ningawa ani yan ra ta piminti. Magkuan na lang pugi, tama, sayo-sayo po ta. Adi ko hindi ko bare atong buang ganina. Enjoy ba yung education mo, nagtanaw ko dito. Enjoy dito. Tara, mag-TikTok po ta. Asa nga pait sa 7-Eleven sa convenience. Magpatulog kita ang saon. Asa gina paliton mo? Di ba na paliton guro? Sa apps mang guro na. Si apps. Download ba naman kay cellphone yun, di ba? Ay, wala na ako MB. 18 MB na lang biya to ganina. Kaya ra na. Tara. Ay, na may wifi mo silingan na to. Magani sila ising na may wifi. Adi ko iki, pangit kay lang wifi. Ito Ato, ka bayad. atro pong uto-utoon para mag-connect lang tag wifi. Ay, sige, tara, tara. Isa naman po. Kuan ba? Ha? Kundo, patubuan ra ka nang ganina, uy. Third channel ko Tubuhan. ihawin kang sayaw. Dati bisa mo sayaw. Dira. Di isa ba magpatulog? Dali ba? Gawas, dali mo ka. Ikaw ni Mura, hapit na mag-end of the world. Nga, nagapot yung batasan. Magpatulog mi ba? Ano isip pag nimantay? Wala naman, amo ra magitanaw ko. Tutok ka ay kaan. Ano Dali, di ka masuko. Ang ganyan siya lugapo. Gani, nice yun siya para niya sa dudu cooking. Patulog ang na to ba? Oo, nakuan ko man sa ano sa TikTok lagi. Saan gina? Iya lang nimo ipistrito nimo sa apps sa TikTok i-download to ni pag-download mo gawan sa tanang mga kuan. Nasayo-sayo na. Oh, dali ra kay ana ramal. Palito na siya, dili. Dili, libre na siya. Iya ako nang nimo. Sino? Kasi Isa-isa. kung sipili mo ka na. Kayo gani ka na? Trin konto, trending. Kana daw, sige daw. Yes, I do the cooking. Ako sige, ako kanta. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Yes, I do the meaning. Mas madam. Ano gano'n? Pagkain ko si Ipakita Stephanie. man nimo to yung bot, di ba na Ay, dapat sexy. Oo, dapat masuot ka tong brown na. Pero kung bako. kagiron ka, mapakita ka kaglubot. Sige lang, tabo na lang gudin mo. Sige daw, mas madam. Sige, ha, sige. Pa-sexy daw. Kasi taro ni ba ini? Ang ngayon, kay siya ganahan. Bagay kitsi mo. Gani mo ato. Mo ato. Sige, mauna mo. Saan? Nampun ni Kaliro sa balay. Good, di ba? I-download man kami. Ay, Pakunin ka sa may wifi para maka-download yun. Biasa imo Cellphone. cellphone. Dira kong cellphone. Wala din wifi sa inyo ha. Dili kay kuan man. Sige, naghangin nun yan. Naputol Sige, ba? ako lang di kay sige hatag nimo yung passport. Ikaw no? I-connect ha, nga, i-download ang wifi. Connect sa dira, bay. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cooking. Ra, connect na. Mo ni kaning apps. Oh. Kana download na. Download lang ni. Pas na. Ay, naka-download na. Kana. Ay, TikTok. Mm. Sino sayaw sa gabi? Gusto ko to sunuan. Mo lagi to ang uso sa Facebook. Sige na. Yes, I do Musuot the kag ano kana musuot ka itom na kuan dapat na na tube. o tube niya makung. Oh, sige na. Yes, I do the cleaning. Wait lang. Sige ha. Ay, Kailangan kanta ko ka, tanaw sige, dyan sige, niya. sige, one. Pero uy, Guna yan, how di ka? Ha? Good vibes no, maka good vibes siya ay. Hindi ko kayo to. Mo Sige, na sige. sa kuha daw, Sige, hawdok. sige ba? Ha? Sige One, daw, two, one, three, two, go. go. Yes, I do the cleaning. Yes, I do the cleaning. Yes. Cleaning. Sanaw ang cleaning. Oh. Kay hugaw man. Mo nang sasayaw. Hugaw sa hugaw. Dili, mapaghugaw ang kaldero. Dito ka mag-cleaning kanana. Oh, ano? Sa alam mo ka nag sa naong mo kaso. Pasabot ni hugaw na nawala imong ana. Imong stepping na ba nag-inyong cleaning diri o? Masay mo na lang ninyo na mauna na. Amo diri stepping. Ah, sige daw. Iko na connect ba kanyo ang Katong wifi? isa katong nyaw sa to. Ay, kato daw. Sige daw. Sige daw. Mo to dot kay mawala. Ah, ako na lang kanta. Sige, saan to? Wait lang, butang sa. MC, Diba? Gabo ka tani. Ako na lang kanta. Ah, sige. Sing nyang nyang. MC murag amaw. Si isim murag amaw. Sa mga amaw. Murag amo. Ayun.
Meow meow meow. Ami tong yung kuan be. Kuan disconnect ng Nakakonect namin sa wifi. Mauro dyan mo tuyo. Uto-uto. Ang buwang. Okay, tayo mo na po ng wifi. Uy, damay-damay. Hi, we are the Digas Good Vibes. My name is Tinkerbell, aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Lubina, also known as Wang Ising. Ayan Yes. everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digas Good Vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po Chismosang Silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kami mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, thank you. So yun, don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye!